maayong buntag. Ako din ni si Probinsyana Ruby. Kanang karon guys, maadto mi sa mga bato-bato dito, maglakaw rami kami akong duha ka prinsesa. So, ato na mi guys. Guys, naa na mi diri guys, maagi mi diri sa resort. Kausa ka dito. Nice swimming pool. Running location guys. Kauban ang akong prinsesa. Guys, nami diri sa doon na puni sa among balay. Resort. Anak ko kanak. Good morning. Ouch! Good morning. Inya, naay among duha ka dugi. Oh, dugi. Nagpaadlaw mi kay kuan pa kanang alas 7 pa ron pero ang adlaw grabe na sa kainit. Alas 7 pa lang. Ruby. Ha? Lah, ano yan? Oh my god, ano siya guys? Ang prinsesa guys, oh. Hutang-hutang ko na siya, oh. Bangkawil. Saan mo kang gatuan mo kanila? Yuha ay. Ay, pamaligo ta. Wala man eh. Padong mi guys sa briefing area. Atong mag kuan kanang
adto i-briefing kanang mga tawo nga mutan-aw bitaw og kanang whale shark. So kadumi dito. Narami diri nag-agi sa, pwede pud mag-agi sa kalsada, pwede pud diri mag-agi sa dagat, no, akong prinsesa. Oh my god, nandito yung iro na mo uban-uban oh. Yan na sila oh. Pagdula na siya. Ligo na siya. Ligo. Siya. Kani Aaron Beach Resort ni Aaron Beach Resort. So karon padung dito. Bigat kayo na mga iro ay. Namon. Kanina kunin mo to nak. Kasi ilalagay natin yung ano. Yan, bitbitin mo yan. Yan. O yan. Ano siya, tawag na diri. Ay! Na, yan sila dalawa na. Huh? Lalaro yung dalawa. Yan. Yan ang laming kasama-kasama. Hindi kami nakatulog yan sa ingay kagabi. Walam kung Maunsa man ang tawag. na kunin mo yan nak. Layog-layog. Shell. Guys, nilupin na siya guys. So, resort ni guys. Sa una guys, kanang wala pa'y pandemic. Grabe ka, daghan jud ka yung tao diri. Daghan kay mananaw og whale shark. Yan siya guys, so nindot kayo siya guys. Wala siya oh. Enjoy ang akong prinsesa. Saka dito nak. Dito di. Oh na, usa ka kadiha, kay slide man na siya naman na siya. Kuan dito sa sulod kanang kuan swimming pool. Sige nak. Oh sige. Turun tan-awon. So una, kuan ni siya kanang daghan jud kini siya gis. Ano siya? Ito niyo. Hindi ko ang mga siya kanang balik dito ka. Dito ka lang ka. Siya guys, nindot kayo siya guys. So. Sus, ma-enjoy jud mo guys og makaari mo. Nya kana siya wala siya gi kuan kay kuan kana walay gis. Tawa. Lagi dili man ang higda ko. Wala sabak ano siya. Kailan dito na ako na siya. Kailan na ako. Hi ate. Pwede ma'am, pwede mag picture? Ah, sige. Oh, nanguta, nagkuhan mi diri na nanghid mi. O mag picture mi, akong prinsesa. Oh, diri na prinsesa, oy. Akit ka nga dito, bilisan mo. Oh, nagpaalam na ako dili ano. So, nagpaalam kami dito sa may-ari kasi ayun guys, makyat siya doon. So, ayan. Ito yung resort dito sa amin, malapit lang din. Ayan sa, pwede kang umakyat dito sa babaw. Akit ka doon.
siya guys, oh. Okay. Na-ignorant siya sa ano yan guys, oh. Yung umiiyak siya pag nahawakan. Awa, ay doon, awa. Siya, ignorante kasi yung batang yan, eh. Yan siya guys, oh. Ang ganda dito guys. Sobra. Yan. So, kaso hindi naman nag-operasyon guys. Ano, yung swimming pool hindi pa nila nagamit dahil walang gis. Ayan guys. Pero napakagandang resort to dito guys sa amin. So, bababa na kami. Kasi, bababa ka na kami. Ayan, bababa na kami guys. So, ito, ang ganda ng ano, yung parang mag-slide ka, galing sa baba, papunta ng swimming pool. Napakaganda dito guys. Yan, papunta pa kami dun sa may briefing area. Yan, napakaganda guys. Oh. Ang tawag dito, yung parang, ano ba yung tawag yan ah? Yung ano ba yan, ang tawag nitong forma na yan? Yan. So guys, papunta kami doon sa may briefing area malapit sa may wheelchart. Kita na mo, nindot kayo diri guys ang lugar. Sa mga ganahan muari, pero karon pandemic man guys, murag ay pero open na mi diri guys ang kuan whale shark. Open na ang mga tourist spot diri karon kay open na sa among gobernador diri sa Cebu. So, pwede na mo visit diri. Guys, napamailaing resort na doon guys. Nakukog mo pakitan din sa so guys, yan ang bukid na dito. So, kato mo diri magpa-relax, pwede kang maglingkod-lingkod ha guys. Ya, nay daghan kayo mga bulak na kararotsi. Nami diri guys, malapit doon namin sa briefing area. Sigundot kayo sa mga bulak guys, oh. Daghan kayo sa bulak. So, akit tayo dito. Pinagsaba kay nalami diri guys sa living area na. So, pakita mo na ako sa mga bangka po guys na mga gamiton o na mananaog. One, whale shark. So, nalami diri sa briefing na kami. So, mauni siya briefing area. So nice one guys dito. Wato sila dito guys. Nagpakaon na sila sa butanding. Ano sa guys diri. So doon ko diri. Di ta pwedeng mo sulod dito sa briefing area guys kay wala ko nagdala og mask. So diri lang ko dapit, kumupatan-awon og asa ko dapit yung mga bangka guys. Kana mga bangka mao nay gamiton sa mga mutanaw mga gis nya. Kanang gipang ditay nga kuan manay life jacket guys. Mana siya guys, di ko pwedeng mo sulod dito kay wala ko yung mask nay nagbantay nga mga coast guard. So diri ra ko taman.
So na kaning lugar guys, na pa lang ni wala pala yung pandemic guys, punong-puno ni kining lugar. So puno kay nis mga tao guys, halos dili mag dili mag igo ang mga tao sa sobrang kadaghan. Ang kalsada puno kay mga tao guys. Karon kay nag-pandemic man, mo na siya wala. Nay duha, nay tulo. Mo na siya guys, wala di siya ma So, mo ni siya guys ang kaning punuan diri kay puno kay nis mga tao. Mo na guys. Wala joy di na ko makasulod dito sa may briefing area kanang may mga gis i-briefing na dito, dili ko makasulod ron kay wala ginay wala ko imas. Doon na pud ni uli guys kay init na. My ganta. So na guys, kining lugar sus daghan kay ni sa tao. Ug wala lagi pandemic. Ligo na. Langoy kuno day. Langoy. Sige. Para magbanlaw ka na lang. Ka maligo. Ano bisin ko? Atos malalim. Sa malalim kikit. Ang ganda dito dahil ano. Kita yung ano. Napakalungkot ngayon dito dahil ano, walang gis nga ron, walang gis. Alin? Asa? Hala, si Gualo to. Dili man mi makahibalo manguha og shell, manang kasuri-suri na lang mami. Nagpainit kay vitamin C. Vitamin D daw yung init ng umaga. Sige na, mag-swim na ka.
Alam mo, mag-swim daw siya sa mga bato-batuhan. Ano ba yung batang yan? Magdala na lang daw ng tabo. Ano ba yan? Ang babaw lang dyan. Sa malalim. Yan, nag-i-enjoy yung prinsesa namin. Sa malalim ka nga. Uy, sa malalim. Dun. Sige. Swim ka na. Ano ba, hindi ka ba marunong mag-swim? Doon nga sa ano? Oh my God. Yan. Can enjoy. Kilalis eh. Wow. Game. Ano ka sa ano? Paalon. Sabay sa ano, sa alon. Ako, dili, the big wave. Oh. Ay, dito sa kuan gani. Oh my God. Sige na, dito sa kuan. Sabay ka nga sa whip nga. Yan. Ano ba yan? Huwag kang ganyan. Ano kasi guys, mababaw lang kasi yung dagat. Kaya yun, nasa babaw lang siya. Dahil ano ngayon, yung low tide. Oh my God, nasaan ako? Sige na, swim na. Okay yan, see? Unaid ako. Oh. Talikod ka, ganyan. Sige na, malaki. Ayan. Ayan, malaki pa yan. May malaki. Sabay ka lang, ika ganun, sabay ka sa ano. Di ba, pag dumaanin siya, sabay ka. Sige, mamaya, sabihin ko sa'yo, ayan na, go. Oh. Ay, gamay. Na, dako. Yan, dako, say. Kanina, may malaking wave. Let's go na. Guys, manguli nami kay init na. Alas 7 pasado na. So, manguli nami guys kay kuan ka ng hatod pa ko assessment niya magkuha po ko sa iyang module karon para pud na sa 2 weeks niyang ansiran. So, ato salamat tayo sa inyo mga pagtan-aw sa akong video ug amping mong tanan.
kanang sa wala pa maka subscribe na mo guys kay daghan pa kong ipakita ninyo guys diri sa among lugar sa Cebu. So subscribe na ug daghang salamat sa mga nananaw. God bless.